Kung ikaw karoon na puno sa kagulaanan, tungkol at sa problema imong mahiaguman, hanggang paglaong na wala na tungod sa imong pagduha-duha. Tawag sa Diyos karon, magpamatiun ka. Subi paglantaw ang tibuo, nagkabuhatan. Maghagaan kini sulod sa imong dughan. Mga nag-awit nga kalanggaman, mga anindot nga kabulakan, di ba sa Diyos sila tanan niyang giatiman? At palabaw ka pa, gihigugma sa Diyos, nga maoy tubag sa imong problema. Kung iyang giatiman mga tanong o kalanggaman, mas nabaw ka pa niyang giatiman. Sige paglantaw ang tibuo nga kabuhatan, maghagaan kini sulod sa imong dughan. Mga nag-awit nga kalanggaman, mga anindot nga kabulakan, di ba sa Diyos silang tanan niyang giatiman? At palamay ka bang gihigugma sa Diyos, nga maoy tubag sa imong problema. Kung iyang giatiman mga tanong o kalanggaman, mas nabaw ka pa niyang gibantayan. Ang palabaw ka bang gihigugma sa Diyos, nga maoy tubag sa imong problema. Kung iyang giatiman mga tanong o kalanggaman, mas nabaw ka pa niyang gibantayan. Ug mas nabaw pa tang gibantayan sa atong buhi nga Dios. Kabay kang lumuduhatan, nabutan ba yung koyo kang kabuhi, nabutan ba kang olog mo yun, kahit maging special na mo o sana ang bebe. Kaya ang nakasulala ka na salamat sa kulturan. Kaya tabay kanito ka ba itong problema makandaya sa kung ikay kung pagkabato, ikay kung ma-good provider. At palabaw ka ba, hihigugma sa Diyos, mga oy tubag sa imong problema. Kung iyang giatiman mga tanong o kalanggaman, mas nabaw ka pa niyang gibantayan. Mas nabaw ka pa niyang gibantayan. Mas nabaw